Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na pud ta mga higala dinay atong tulumanon sa kahanginan. C.O.N.A. Catechesis on Air og ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Babino adlaw na usab karon mga higala nga unsa man tarong adlaw na usab karon nga Biyernes, pizza 19 na kini sa bulan sa Disyembre. So, hapit na dyan mga higala. Di na yun mapugan, sa ulong na yun kita sa Kapaskuhan. Oy, salamat sa Diyos, no? Bueno mga higala, ari kita sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamudtuhon. CBCP News, CBCP assigns Cubao Bishop and Priest to K Tribunal. Matud pa, gi-assign karon sila si Bishop Elias Ayuban Jr. ug ingo manusab si CBCP Assistant Secretary General Father Brian Restituto, mga miyembro sa National Tribunal of Appeals, National Tribunal of Appeals. Usa kini ka tribunal nga diin mudawat ug mga pag-apila sa unsa man ang desisyon sa nga nahimo sa Diocesan Tribunal. Nga sa ato pamura po ni siya Court of Appeals, no? Nga sa ato pa pwede kang moapila sa imuha usab nga matud pa kaso nga gipasang-at sa Diocesan Tribunal kung ugaling aduna kay gustong klaruhon. So muna nga aduna gyud sa korte nga gi-assign na ni ana kining gitawag nato National Tribunal of Appeals nga diin duha sa mga bag-ong gi-assign didto mao sila si Cubao Bishop Elias Ayuban Jr. ug si Father Brian Restituto. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug ari kita mga higala sa atuang Saint of the Day. Boy na mahigala, no? Ang atong Saint of the Day karon sigon sa atong listahan mao si San Nemesio. San Nemesio. Usa kini siya ka martir of Egypt during the reign of Emperor kini Emperor Decius. Matud pa tungod lagi na gidakop kini siya matud pa gibunalan o gisunog hangtod nga namatay. Like Christ, he was executed between two criminals. No? So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ang lain na pitsa 19 ni ining bulan sa Disyembre ang atong santo karon mao si San Nemesio. No, Nemesio. Hala no, badayon kita mahigala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Kumusta naman ang inyong preparasyon mahigala alang sa Kapaskuhan? Bino, ari na ta mahigala sa atong sa atong catechism proper. Catechism proper na ta mahigala, no? Okay. Sa atong catechism proper, first is ato karong ato nga i-review, no? Atong i-review karon ang matud pa Catechism of the Catholic Church. Yan niya kita karon sa chapter 1, the desire for God, no? Sa Bisaya ni ini usay pasabot ni the desire for God, no? Kita matud pa mahigala nangindahay gyud kita og Dios. Dios nga makahatag kanato sa kamatuoran ug kalipay. Musugot kita og sa dili, nangita gyud kita og Dios nga maoy atong tinubdan, nga maoy atong gisaligan. Ang problema, ang Dios nga gipangita usahay dili tinuod nga makahatag kanato og kalipay sa mapananglit, sa salapi, gahom ug dungog, no? So, kung ato yung tanaw manghigala, no, sigon diri sa atong catechism, kitang tanan nangita gyud og Dios. Nangita gyud kita og Diyos nga maoy makatabang kanato.
No, pero usahay masipya ta pagpangita sa Dios nga mo'y makatabang kanato, no? The desire for God kay man usahay ang Dios nga atong gipangita dili mao. No, dili mao, no? Usahay ang Dios nga atong gipangita mao ang salapi, gahom ug dungog. Labaw pagani sa atong pagpangita sa Ginoo. So nga kinahanglan gyud ay kita nga makaila, no? Kung kinsa gyud ang Dios nga angay natong pangitaon. No, klaro na ha. Kaya mo pa lagi, no? Natural lagi na sa tao nga mangita gitag Dios. Ang problema lang usahay kay magpili tag masipya ta og pili kung kinsa nga Dios nga atong gipangita. Usahay ang atong gipangita mao ang nga mo'y atong gipaka Dios mao ang salapi, gahom ug tungog. Ana, no? Unya gitudluan kita sa CCC o Catechism of the Catholic Church kung saon pag-ila, no? Unsaon pag-ila sa Ginoo, the ways unsaon pag-ila ang tinuod nga Dios, no? Created in God's image and called to know and love Him, the person who seeks God's discovers certain ways of coming to know Him. No, matod pa, proof not in the natural sciences but rather in the sense of converging and convincing argument. Yan, no? So what are the bases in coming to know God? First is the physical world and the human person. No, physical world and the human person. Sa ito pa, usa may anaa sa physical world nga makaingon kita nga naa gyud Dios. No, matud pa ang world's order. Ano? Usa may world's order kana bang balanse kaayo nga pagkahimo sa kalibutan. Number 2, ang kining gitawag nato og katahom sa kalibutan. Ug ang ikatulo mao ang contingency. Usa man ang contingency? Ang capability to adapt. No, contingent ba kana maka-adapt ra dayon ka sa unsay kanang gitawag nato og kanang gitawag nato maka-adapt dayon ang kalibutan sa bisan unsa nga matang sa kining gitawag natong kahigayunan. Maka-adapt ra ba? Maka-adapt, no? Muna nga ang kalibutan hangtod karon. Nya ang pangutana, kinsa man ang naghimo niana? No, wala lain kung dili ang Dios lamang. Although God is invisible in nature, but it can be perceived in the things that have been made. No, sa to pa matod palagi, although nga dili makita ang Dios, pero ato siyang masinati pinaagi sa mga butang nga iyahang gihimo. No, gani matod pa sa Roma kapitulo 1 bersikulo 19 hanggang 20, kay unsay mahimong masayran mahitungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao. Kaya ang Dios gayod mao magpadayag niini ngadto kaniya. Sukad nabuhat sa Dios ang iyang dili makita na Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya nga mao ang iyahang pagka-Dios. Si Saint Augustine mato pa the question the beauty of the earth, sea, air and distinguishing and diffusing itself. Those beauties is a profession. These beauties are subject to change. What made them if not the beautiful one who is not subject to change? Sa ito pa kaya ang kalibutan nagkausog-usog, ang naghimo di ana di gyud mag-usog-usog. O Dios lamang ang mao matud pa butang niining kalibutan nga di gyud mag-usog-usog. Klaro na to ha. Ang atong topic karon is sa Catechism of the Catholic Church, the desire for God. Ano? Matud palagi kita ang mga tao nangita kita og Dios. Noon niya kay mao lagi may makahatag ka nato sa kamaturan ug kalipay. Musugod kita og dili mangita kita. Noon lang kita yung mga hawang ang atong ang atong kinabuhi kung wala ta ni ana. Pero usahay secondary sa ato ang pagtulunan sa simbahang Katoliko, ang usahay ang problema lang kay ang Dios nga atong gipangita dili makahatag ka nato og kalipay. Tinud-anay nga kalipay, no? Kana bitaw kalipay nga walang turon. O si Kristo lamang ang matud pa makahatag og kalipay nga malungtaron. Dili ang salapi, dili ang gahom ug ang dungog kay nganuman. Kining tanan biyaan ra man gihapon ni nato. Di ba no?
biyaan ra man ginihapon nato ning salapi gahom og dungog. Pero ang kalipay nga gihatag kanato sa Dios dili gyud mawala gikan kanato. Maanaa kini kanato samtang buhi makita ug maanaa kini kanato bisan namatay na kita. Didto na gani sa gingharian sa langit. Naunya aron mailahan nato ang Ginoo, makahatag kini kanato og dugang kalig-on sa atong pagtuo, mayo tong hunahon, no? Ang atong relasyon nga niya kanatong mga tao in relation to the physical world. No, kitang mga tao, no? Tao ra man lang kita. Pero di paangayan gid kita sa Ginoo ug kalibutan nga mapuy-an gyud og tao, no? Ngano man ang kalibutan nato kompleto, mabuhi gyud ka, no? Una nga doon na bitaw uban mga higala nga mangadto og Mars kay madtud pa bulan ba kay gusto sila nga kung makadiscover dito basig pwedeng mapuy-an pero kalagmitan gyud sa mga matud pa mga planeta nga na-discover dili gyud mapuy-an og tao. Ang mapuy-an lamang og tao nga kalibutan mao kining kalibutan nga niya kanato. So sa ato pa gipaangayan gyud kita. Nga sa ato pa aduna gyud huna-huna nga mao'y nagpaangay kanato niya na, no? Ang world's order, ang beauty and contingency o kini walay lain mao gyud mismo ang Dios. Sa ato pa kung anaa kita na anang huna-hunaa makahatag kini kanatong dugang kalig-on sa atong pagtuo nga ang Ginoo anaa gyud sa ato ang Ginoo mao'y naghimo kanato ug padayong naghimo aron kita mabuhi niining kalibutan. Klaro? Now, muna the desire for God and of course the human person. Unsa man kitang mga tao, no? Kita mga tao nga hinimo sa Dios. With his openness to truth and beauty, his sense of moral goodness, his freedom and the voice of his conscience with his longings for the infinite and for happiness, man questioned himself about God's existence. No, sa ato pa kining mga matud pa kini bang ang kapasidad sa tao, no, nga masayod gud siya kung unsay matuod niya matud pa masayod gud siya kung unsay maayong mga kinaiyaha aron nga dili kita masalaang, no, og ingo manusab nagitagaan gid kita katungod, no, dunay gitawag sa in English og freedom. Aduna po'y matud pa makagiya kanato nga mga atong konsensya bisan patuod kung aduna kita niini mga gipangita nato nga kining mga kaayuhan nga makatabang kanato pero kining tanan nasulbad og nahatagan og matud palagi matud panatagaan kini og kasulbaran og naghatag kanato og kasayuran kung nga anaa gid ay ang Dios, no, God's existence. And man's faculties make him capable of coming to a knowledge of the existence of a personal God. Sa ato pa, ang anaa kanato, ang atong freedom to choose, ang atong konsensya, ang panghuna-huna nga musubay gyud kita kung sa eksakto sa pagpangita nato sa kamatuoran o pagpangita matud pa pagdayeg nato sa mga maanindot nga mga butang mao kini naghatag kanato og dugang kasayon sa pag-ila nga aduna gid ay Dios. Ingon niya na, no? Unya matud palagi ang atong kahibalo sa Dios na matud pa sa atong simbahan nga gipadayag pinaagi ang atong kahibalo sa Dios matud pa sa atong simbahan gipadayag pinaagi sa mga kining gitawag nato mga lantip nga mga pangisip sa mga santo. No, usa na niini mao si Santo Tomas de Aquino sa Summa Theologica 1, 2, 3. God, the first principle and last end of all things, can be known with certainty from the created world by the natural light of human person. Sa tupa kini si Santo Tomas de Aquino manggiitan gid kini sa kalantip sa pangisip. Ug matud pa niya kitang mga katawhan, no, mailhan gid nato ang Dios pinaagi sa created world
by natural light of human reason. So, kanilang kalibutan nga atong gipuyan. Nga naman, according to Vatican I Dei Pelius II, man has the capacity because he is created in the image of God. Diha dapit. Nga kita di ang mga tao, makailang gid ta, no, sa matud pa mailhan gud nato ang Dios tungod kay kita hinimo man sa bayhon o kinaiya sa Dios. So, na, no? And of course, sa Genesis chapter 1 verse 27, busa gibuhat sang tao sa Dios ang tao, babae ug lalaki sama sa iyang dagway. So kitang mga tao adunay katako sa pag-ila sa Dios ug atong sundon ang iyang mga sugo. Pangutana, ngano man nga wala man gamita sa tao kining mao niyang kahibalo tungod sa sala nga iyang nabuhat, padayon niyang gihimo o plano niyang himuon, no? Sama pananglit sa usa ka example mahigala, no? Usa ka byuda nagdawat og pensyon tungod sa iyang bana nga namatay. Pulis ang iyang bana nga namatay, binulan. Nakarelasyon og usa ka lalaki, nagpuyo-puyo ra sila pero wala magpakasal. Kay kung makasal sila, maputol ang iyang pensyon. Apan nasayod siya nga ang dalan nga iyang gisubay o gihimo batok sa Dios. Nakasabot ra kuno ang Ginoo. Na mo ray gidangat na higala, no? So matud pa ni Pope Pius XIII sa Human Genesis 56, this is why man stands in need of being enlightened by God's revelation, not only about these things that exceed his understanding, but also about those religious and moral truths which of themselves are not beyond the grasp of human reason, so that in the present condition of the human race, they can be known by all men with ease, with firm certainty, and with no admittance. So, mana mahigala, no? So, again, ang ato ang topic karon, matod pa, the desire for God. Na ato ni balikan og mga adlaw mahigala, nindot kay ni siya nga ato gini siyang masabtan, no? Kay kung dili na makatabang kini kay isang dako, no? Aron nga mas mapakasunod pag kita sa kabubuton sa Dios. Abi no, dinhi lang usa kita kutob ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.